Vlog. Oh. Dako. Ano tatapan ko? Unsa na? Puyo. Dili puyo. Okay. Sige, itsa. Paon? Oh. Ato sa lalong le. Ato putang. Ya. Napo. Ay butang na lang dito. Adi lang. Tapo ka lang. Yang nga to ay. Kabuhi. Yal butang. Daplin. Pagkirap niya. Ah, pantat. Pantat mga idol. Lara mga idol oh. Dako kayo. Lara. Dala diri. Itu ba naman gapo? Moroto sa to. Bicara sa niya dago. Okay. Ato pantat. Ha? Pantat. Tara guys, pantat. Yes, sir. Dako kay pantat guys. Tara pantat. Tulak ko ta ka. Tulak. Ay, dako. Ay, ang kauban. Tara. Benalasan. Nat. Bisa deh. Nanan. Be, tuhugon. Pungi, tuhugon. Wih. Apa dira? Isulod dira ya ituhog. Oh, wala pagtuga na, tuga. Pugid tuhog. Ay. Mo balik ka dito, manupad amo kami na, ana mulukso. Sabi jud. No, daghan na pala. Luan man niya. Oh, ikaw na, ana, tuhog, padung baba. Oh, pangwana kay mulukso ba ana? Ayo. Dati, mo hino kakauna na ro mamalik na sa Dagay kuwan. boy katong sida ko dagay lagi tigid may duhra ka dito. Isuksok sa kuan. Ana, pagtuhog. Oh, sa hasang ikuan. Unsa man na ninyo? Mangambak biya na jud. Pagido dako. Apa day dong ho? Papa oh. Daghan oy. Yang dinin niyo natugon kay Bulusot mo po nagbalding mo. May pakanin na lang. Ayaw na. Ay lang kuha guys. Ay lang kuha. Ano po na babae gaw, amal kay nagbitbit pa sa kista Oh, napisa oh. Tilapia oh sini. Pantat. Ikaw Dara pantat.